sing a few songs before we begin. In His time, you make all things beautiful. In His time, Lord, please show me every day as you're teaching me your ways, that you do just what you say in your time, in your time, in your time. You make all things beautiful in your time. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a lovely thing in your time. Lord, please show me every day as you're teaching me your ways, that you do just what you say in your time. Father, in your perfect time, we know, Lord, that you will enable us and to see us more of who you are. But even right now, we pray na as the people will listen to you, kay imo man yung mensahe, tigpamakba raman ko, they will see you more, they will understand more. Kinsa ang object sa ilang devotion, kinsa jud ang object sa ilang adoration, kinsa jud ang Dios nga ilang tawgon, nga mahan makaila pa sila kanimo ilabaw sa tanan, makailasad sila, kinsa jud sila. Ug ang mga tanan nga kaila kanimo, magpadayon sa pag-ila kanimo, pagsimba, pagduol, pagtawag sa imong buhing ngalan, labi na sa among sitwasyon karon. Na dili lang sa Pilipinas kini kundi tibuok kalibutan, where every lives are affected. Every business, every homes, tanan Ginoo, dato pobre, Kristiyano ug dili, igo ni Ginoo Dios. Nga we may understand that the inner life sa imong simbahan, may bawa na mo og among ipadayon kini nga mga wa kailan nimo Ginoong Dios. May you draw them and prepare their hearts today. We ask of you in Jesus' mighty name. Amen and amen. So ang title nato is Foundation of a Believer's Devotion to Christ. Ang pundasyon sa usa ka magtotoo diin nahimo siyang debutante ni Kristo Jesus. Makita nato dinhi ang subtitle nato is The Inner Life of the Church, ang spiritual nga kinabuhi sa simbahan. I remember years back as a new believer in Christ, akong pastor kaniadto dadon mi sa Plaza Independencia, mo share mi sa ebanghelyo ngadto. Nya sa dihang iya magipalakaw tagsa-tagsa, mo share mi sa mga tawo ngadto. Iputan ako sa ka tawo, kisa man inyong leader, ni-post ko gadiyot ikong tanong sa mo leader, kasi gatukod sa simbahan niya, niampo ko ginong tagay kong tubag. Then ni-answer ko boldly, Jesus Christ. Siya, di Jesus Christ na dyan ay naghimo, nagtukod. So ni-try ko explain niya, yes na American nga, kami siya kanang kuyog na muda kita ninyo, mo na siya niyanhilinhi para pagsangyaw sa emanghilyo, kundi siya nagtukod sa simbahan. So I just talked to that guy, pero di good siya mudawat sa kamaturan nga nasa Bible, nga ang tinuod nga nag-founder o nagtinuod nga nagtukod sa tinuod nga simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, siya mismo. So kamo tingali nga bago mong tan-aw ni ini o pa kayo kasabot sa akong gisulti, nag-wonder tingay mo bitaw kisa may leader ni mo diha or ningon kanya kisa may kasugod sa inyong simbahan, or ang uban nga ninyo na i-question asa medyo ni ang church o kinsa medyo ning real church. Daghan man mo angkong sila ang tinuod nga simbahan. Tubagon dalang mo sa pulong sa Dios ha, kay ang pulong sa Dios dili man jud na mag-usab-usab, di sa siya mamakap o hangtod karon buhi jud ning word of God, no?
try ni og eliminate pero wag yun ni siya matangtang hangtod karon for 1,000 years, 2,000 years, even more nagyod ang Biblia. So, musulti ko ninyo nga ang nagsugod sa tinuod nga simbahan mao si Kristo Jesus. Simbahan ni nga walay atok, walay ceilings, walay mga walls, ug walay floors. Kay dili man siya gihimo sa di man siya ang mga church dili man siya building o di siya balay. Kundi pundok sa mga makasasala nga nakaangko na kapasayloan diha sa Ginoo. Sinners nga nahimong saints dili base sa ilang good works kundi base sa complete work of Jesus Christ sa kaluwasan sa tanang katawhan nga iyang gi-accomplish dito sa Kalbaryo 2,000 years ago. Siya ang gibitay, nahimo siyang makasasala bisag wa siya sala ug giangko niyang sala nga dili iya aron ikaw ug ako makadawat og tinuod nga kapasayloan sa sala ug kalawasan ug grabing gayong pakapin sa Ginoo. Ang resulta ni ana kinabuhing walay katapusan. So kani nga mga magtotoo nga magtapok nga gitawag og church dinhi sa Book of Acts nga naman ta sa Book of Acts verse 42, chapter 2 verse 42, magtotoo ni sila nga nituo nga si Jesus Christ Lord God Savior, Ginoo Dios ug manuluwas nga nianhi gayud ug kani sila ni nagtapok sila kay nahigugma sila sa Ginoo ug ang ilang gugma nakahimo nila nga mo celebrate sila sa resurrection of Jesus Christ. Remember, Jesus Christ rose from the grave on a Sunday. O nag-celebrate sila, magtapok sila, kay ilang gi-celebrate ang bagong paglaong, bagong kinabuhi, nga gihatag sa amahan, pinaagi again, kang pinagi kang kinsa, sa atoning sacrifice, sa sakripisyo ni Jesus Christ at the cross. Si Jesus Christ himself talk about this sa Matthew 16:32. Okay? Nga ningon siya nga to ni Peter, ikaw, Petros, gamay nga bato, and on this church, meaning nga bato nga dako kay nga bato, okay? Dako kay nga bato, bukid nga bato, Petra, I will build my church. Jesus was referring not to Peter, but to himself, na siya ang magtukod sa simbahan, pinaagi kaniya. So, numdumi ang Petra is a butan-aw maguta sa original word, okay? Written in Latin, written in Greek manggod ang New Testament. Nga mauna ang Petra. So Petro si Peter. So pangutana ani, kanus ang managhimo? When did the Church of Jesus Christ began? Okay? Doon ay mga theologians sa ni Victor Ford. Okay, nakuha ni nako sa Church History gikan sa International Bible Institute, page 4. Nisulti siya nga ang simbahan ni Kristo Jesus, ang iyang gitugod na simbahan, nagsugod sa diyang nikayab siya sa langit, ascension ni Jesus Christ. Makita na to na siya sa Acts chapter 1 verse 9 to 12. Diin ang mga apostoles, nangangha sila, nga nitanaw nga ang Ginoo, nga ilang nakita nga for 40 days magsigig tunga mawagta niya, magigstorya nila and even rebuke them for their unbelief. Pakita na sa nila for the last time before siya musaka sa langit. Kung sa dihang nagsige siya istorya kanila, naghinay-saka si Jesus Christ padung sa langit and it was broad daylight. Okay, so kinsa may maghimo gimik-gimik labaw na sa una, o pa may mga cellphone, so may kamera na itong panahon na. But literally kakita sila nga nisaka si Jesus Christ, ang mga apostoles o ubang mga disciples. So, gingon din ha, sa bang mga Vatican nga mga theologians, tuon jud kay sa Bible, gitanawag sa original, ang culture, ang grammar, kay mao man ang pag-study mo sa Word of God during Ascension, o ang 120 na nanganganitan ni Jesus Christ, mao ang first members sa Jerusalem Church. But there are also people like ni Charles W. Anderson na nag-teach siya sa dawning of the church, ang pagsugod dito sa simbahan. Ako sa nagikuha sa International Bible Institute Lecture NT202, ni-believe siya nga ang simbahan na form sa di ang Holy Spirit ni naog
ni puno sa mga katawhan katong 120 nga nagsige pray ug naghuwat nga Holy Spirit nga gipromise sa Ginoong Hesukristo moabot gayud, and which atong natukinan the other Sundays pa nga niabot yun na on the day of Pentecost. So ang chapter 2 kung basahon nimo, the book of Acts, muhatag nato sa history of the church nga gitukod ni Jesus Christ sa dihang ninaog ang Espiritu Santo ug siya na ang nahimong giya magtutudlo sa tanang magtutuong. Nga nakita nato din na sa chapter 2 beginning verses ni ana nga pagpuno sa Espiritu Santo ang mga apostoles ug ang uban nga mga kaubanan nila nag-speak of different understandable languages. Masabtan nga mga lingwahe sa tanang mga kanasuran nga mga Hudiyo nga nanang namuyo sa laing nasod nga lahi nagpinulungan. Amen? So we need to understand nga ang Holy Spirit was and is the promised counselor magtatambag nga gisulti ni Jesus Christ mintras diri siya sa kalibutan. Ang tawag sa niya sa Holy Spirit di lang kay counselor kundi Spirit of Truth, Espiritu sa kamatuoran, teacher, magtutudlo. Makita na nato sa the book of John chapter 14, 16, 17, chapter 15, 26, chapter 16, verse 7 and 13. And I would challenge you, kung dili mo mutuo ba, scan your Bible and open your Bibles. I-take note ni, pwede man na mo mabalik, mag-repeat na siya, tan-aw ni mo, maubag yun ni siya ang atong istoryahan. Because the Bible is the Word of God and it speaks about Jesus Christ. So mauning ang Holy Spirit nga nagpuyo sa kasing-kasing sa mga apostoles o sa mga disipulo ni Jesus Christ kani adto kay sa panahon ng Peter. Now remember, pagkayag ni Jesus Christ sa langit, samot na silang hadlok kay nga naman pasig sila na sunod nga sikupon o patyon. So nahimo ni silang mga katawhan nga frightened, cautious, to become people nga bold and courageous. Sumana mo sa atong panahon karon. If you're frightened karon sa situation, yaningon ka magtutuo ka, dapat dili. Kaya nga naman, dapat isog na ka, courageous kay ka mo share sa Ebanghelyo, sa uban. Tell them about this. Kaya ka na murag passage, etc. Tell them about Jesus Christ. Amen? Sa imong panimalay, teach the gospel, teach the Bible. Hoy, isa na Biblia kalikog. Dito pwede mo surya yung manhuman at kinabuhi simang kaayo. Mao ni nga kani nga Holy Spirit nagpuyo sa niya sa tanang katawhan karon sa atong panahon. Magkatawhan ang ayang ipuyan nga makatawhan katong mga naghinuso silang sila. Og nidawat gayud nga si Jesus Christ lamang ang tinuod nga Ginoo, tinuod nga Dios o manlulubas. Og di lang kutob sila sa pagtuo, ni obey sila sa iyang pulong. Manang ato bakit andiha sa imin sa Bible nga God says, if you love me, you obey my commands. Nya ang tao nga musubay sa pamagi sa Dios dili tungod kay sila makasubay, kundi tungod kay ang gahom sa espiritu naa na kanila. Mao na ang kinabuhi nila mga usab kay pirmi naman lang sila mo submit sa Ginoo, pirmi naman lang sila mo subay mo tuo sa Ginoo. So ma-declare sa nila ang ebanghelyo kay ang tinuray nga Christian dili ta kumbabaw ay musulti may tungod sa Ginoo. So in connection to this, magistorya ta about devotion. Nasay kita daghan kang debutante karon o kadaghanan ang mga tawo na nawag na sa kanya-kanyang mga Ginoo. Pero daghan ang na-miss nila. Kinatawag sila og Dios nga dili makatubag. Wa sila motawag sa tinuod one true God nga mao si Kristo Jesus. Kaya remember, siya lang ang Dios nga ninaog gikan sa langit. Nianhi nagpakamatay gilubong na banhaw ug nikay pagbalik aron tagaan tag paglaom og bag-ong kinabuhi. Ug labaw sa tanan with the promise dadon ti ka sa akong langit. Kanindot ana. Mo na nga dili ta stick sa atong naibawan. Please listen. Continue to listen because we need to change our views. Sama karon. Nagunahon na mo nga ang kinabuhi mora jud gihapon nga human ba ang bisita ang COVID-19. Naon sa man ta tikwang tanan, no? Mura tag nagian usa ka
kulataw sa kakumo, dako pa sa kumo ni Pacquiao, kusgan pa ni Pacquiao, isang kumo ang Ginoo niya gihapay timong kalibutan. Asa man yung kusapi karon? Asa man ang imong kaanyag? Asa naman ang imong, gi-confront sa Ginoo nga the things nga atong gisaligan. Where are they? What can they do? Nobody can fight against COVID-19. Nobody can fight against death if he wants to visit us. Amen? If isang pagay sige campaign, stay at home. Every government right now all over the world is asking matagtawag, stay at home. Makita ko ni mo gay kay o, di mo stay at home. So mao ni debutante. Dapat ang atong devotion ngadto lang ni Kristo Jesus. Mo nga in the book of Acts nganhin nato makita nga ang mga naluwas na nidawat sa kaluwasan gikan ni Kristo Jesus ug dili silang kabilong binuhatan, nahimo silang debutante, devotees to Christ. Ug mao ni ilang gibuhat. So atong tan-awon ang pundasyon sa ilang inner life. What they did, which up to now gi-practice gihapon sa mga magtotoo ni Kristo Jesus. Mo na nga kadomingo bisag din ako kaadto sa lugar where we meet na ako dinhi karon sa akong balay, and I still do what God calls me to do. Kaya di unsa ni akong tawag mi sa Ginoo sa masausa ka nga long time ago nga kauban na sa volleyball. Oy Jojie, pastor na day ka. Oo, dili akong gusto sa Ginoo. Amen. Because when God calls us to become His people, na siya tagsa-tagsa nga calling, na siya tagsa-tagsa nga gibuhaton nga i-assign nato. Ug di ta kapili ni ana. So mao na nga ang mga magtotoo karon bisang nag-online nihimo gayud sa pagsimba sa buhay nga Dios, kay nganuman dapat mapasalamaton ta nga naghimo siya sa perfect sacrifice. Perfect, di ta mo puno, di ta mo kuha, kay perfect naman. Correct? Then, ang iyang perfect sacrifice, kay siya naman ang perfect offering nga ma-accepted sa God the Father para pagbayad. Sacrifice siya, pagbayad sa imo ug ako mga sala o sa tanang tao sa kalibutan. And which I believe nga ang COVID-19 is God's way to show lagi, to remove kwaon sa Ginoo ang mga confidence, ang mga self-sufficiency sa tao. Nagbarug magudta sa atong kabiling kaalam, sa atong kabiling kahibalo, sa atong kabiling kusog, sa atong mga whatever nga atong na-accomplish na kanibuhi. And God is saying, wa na, it cannot bring you to my heaven, but it can bring you to hell kung di ka mo ila o mudawat sa akong gipadala. Kasi gipadala sa man, si Jesus Christ lang. So all other gods, ibutan na to sa daplin and we'll just continue to listen to God, okay? So, ang teksto na to din nagsulti, they devoted themselves to the apostles' teaching, chapter 2, verse 42, and to the fellowship, to the breaking of bread, and to prayer. Ug mainiton silang ipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsundurot uban kanila, sa pagpakigsalo, sa pagpangaon, ug sa mga pag-ampo. Now, ato ning tan-aw ning word devoted. Akong gikuha ni sa New International Version. Pero daghan kayong version of the Bible. Di na ko sututi unsa ning mga version, but mao ni ang mga words nga akong nakuha. Kung i-place nimo ang devoted ug lain. So ang word nga devoted in other translation is giving constant attention to, attending constantly, continued steadfastly, kept their attention fixed on, persevered, spent their time listening to, in regular attendance, committed themselves. So makita nato din hinga commitment, makita nato din hinga makanunayon, nagsigi-sigi, murabag di mabangbang kilalan mo attend jud sila, and this is a real Christian. Usa ni sa mga kausaban sa tao nga mapasalamaton nga siya giluwas ni Kristo Jesus pinagi sa iyang pagpakamatay sa krus, kay kita di may kita kalaw sa tong kagalingon, kay tanan natong mga may binuhatan bati ug baho ug taira na ug sani ka nang napkin atubangan sa Ginoo nga makita nato sa book of Isaiah. Nangayon ang Ginoo, all your good works are nothing before me.
That's why nobody should boast about it. Ningon si Paul nga ang kaluwasan is grace through faith in Jesus Christ alone. Kung dili sa atong good works, aron di ta makapang hambog. So mao ni nga do na kay commitment, because when you are happy, when you're glad, when you're joyful nga gibayaran imong dakong utang ba, di ba ka mo silbi sa nibayad sa imong utang? Labi na kung imong parani mo ang imong utang dako kayo, di ba? Ang dako kay utang dako kabubuton. Ang gamay utang gamay ra sa kabubuton. Mao nang kadaghanan sa mga tao. And worst is daghan kay mga tao nga wa sila kasabot nga ilang pagkamakasasala ug ang utang nila sa Ginoo tungod sa ilang pagpakasala, God is angry. In fact, ngayon na wrath of God has come. Kita example sa Ginoo pinagay ng COVID-19. So are we not going to settle with God? Di ba ito mga sa Ginoo, salamat Ginoo, nga bisa pa ako pa ko natawid mo nagibayan akong sala. Salamat Ginoo, nga bisan pa niinig akong pagkagadautan. Kay why sala nga di ka sa ilong sa Ginoo? Sa pila pa imong narate, sa imong panang anak sa ilong ka sa Ginoo, pag ginusul lang. Problema gusto sila ng mga tao di maghinusul, nga magpa-Christian, pero sige ka po sa pag-rape silang mga anak. Okay, para ko that's the worst thing. But even then, God can forgive you. Drugs ka, God can forgive you. You have killed so many tungkol sa imong pagka-praning sa imong drugs. God can forgive you. There's only one sin God cannot forgive. Imong i-reject si Jesus Christ. Imong balibaran ang sakripisyo ni Jesus Christ. Mangita o manawag yung kaglaing ngalan, dili sa ngalan ni Kristo Jesus. Nasa atong gituki niya last time, si Peter mismo ningon sa chapter 4 verse 12, walay laing ngalan under sa langit din ang taong maluwas kundi sa ngalan lamang ni Kristo Jesus. Ang tanang motawag sa iyang ngalan, tinuray yun itawag. Kaya nila sila nga Ginoo siya, gipasaylo sila sa ilang mga sila, pinagi sa iyang sakripisyo, maluwas. Now, tanaw taglain nga definition according to Merriam-Webster, Veritas Dictionary. Ang devotion kuno is a feeling of strong love or loyalty. Diba? A feeling. Sa pagkika sa mong kasing-kasing, strong ka imong love mo ng loyal kay ka. Diin, ang use sa imong oras, money, energy, uban pa, imong gibok-bok niya ng particular nga katuyuan. Kung saan ng katuyuan? Munha jud ka, maminaw jud ka sa Ginoo, makikiusan jud ka sa mga magtotoo, magpatudlo jud ka sa Ginoo. Dili lang kay tambong-tambong tayo man human wa na to paminawa ang pulong sa Dios. In short, devotion according to Merriam-Webster is a religious fervor, piety. It's a prayer, worship, or other religious activities. Now, mao na siya, they continued, devoted themselves. Now, kaning word nga steadfastly, katanaw na to sa King James Version, ang pagsulti din ni, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread and in prayers. Now, kaning word steadfastly, proskarterio in Greek. So, ang aning word nga proskarterio, to be earnest. Ano ning earnest? Serious o intent mental state towards a thing, to persevere. Kung seryoso ka o intentionally yun sa imong mind, ningon dyan ka, buhaton dyan ako ni, kana bang ni-choose ka nga musimba ka karon, mo-choose ka nga mo-follow dyan ka ni Jesus Christ, mula hutay ka, okay, sa imong gimbuhaton. Nung bitaw ko sa una nga 3 times I've been in the Philippine team. Every time mabalik na sa training ni, mukarelit akong kauban ng Estelma Marina. Kapoy baga ato, guna sa gas, kita mong lawas, patay jud kaayo ang pag-train. Pero tungod kay naa kay seryoso ka sa training ug ang imong intentional jud sa imong hunahuna kay ganahan jud ka. Nga di lang kay ma-appeal sa team ko, dili makadag honor. Sa akong case, I want to bring honor to my country. And I know I can contribute with the ability God has given me. Ito kay panahon na awa mo kung tuong ang Ginoo may nagatang ng abilidad. Para na ako, mayo kay ko. To my shame. So manang mula hutay. Sumauni ang gibuhat sa mga magtotoo. Ang mga debutante ni Jesus Christ, nila hutay sila. So in short, ang mula hutay, balik ko na ko, mao kadtong nidawat ni Jesus Christ isip
Dios, Ginoo ug manluluwas. Ug gani ang mga katawhan nga nituo ni Jesus Christ nga ila ding gipatay, mo dito ang Ginoo, mo dito ang gi-promise Messiah. Ug nagkonbikto sila paghuman og wali sa first wali ni Peter. Nya nakabaton din sila og strong feeling of love ug loyalty ni Jesus Christ. Kay nakasabot sila nga ang gugma sa Dios, ang gugma sa Dios, ang gugma sa Dios nakapahimo nga ang iyang bugtong anak ipalansang niya sa krus. Bugal-bugalan sa mga tao, purong-purungan ug kurunang hait kaayo, latuson ang likod. Pagsunan, if you love your child, imo siya ipapatay para sa imong kontra? Dili, no? Pero ang Ginoo magud Diyos Amahan, nakaibaw magud siya nga walay laing pamaagi. Diin ang tanang tao nga iyang gibuhat. And listen to this. Gibuhat ka sa Ginoo, nahimugso ka ni ining kalibutan na. Sa dakong katuyuan, nga muhatag kag pasidungog niya. Ug ang imong kalipay, nganha niya si Kristo Jesus na sa Diyos Amahan o sa Diyos Espiritu Santo. 3 persons in one God. Okay? Nganha ka maglipay, ug mo siyang pasidunggan. Amen? Pero nakalimot manggod ta ni anak. Muna nga giluwas jud ta sa Ginoo kay bisan pa ni palayo ta niya, bisan pa nagrebelde ta niya, bisan nagsitag supak, ang Ginoo naghimog pamaagi. Mo na ang redemptive plan of God nga iyang gi-accomplish diha sa iyang bugtong anak nga si Jesus Christ. Mo ni ang mga katawhan nga 3,000 of them pagkadungog nila sa ebanghelyo ni Jesus Christ nga giwali ngadto kanila, bang ampli ang ilang hunahuna. Sa kamatuuran, ang bakak na ilisan og ang bakak kamaturan na diha sila una. That's why we need to read the Bible. Ganira ayaw pag ana-ana kay di na siya magic charm, di siya amulet. Ganira kay treat it as a book. Amen. So when they realize nga ang truth is in Jesus Christ, nga mo papa sa tanang tao sa kalibutan kung mudawat sila, mga kagsuunan, they came, nagpatudlo sila sa mga apostoles. And remember this, ang 120 were suddenly added with 3,000. Kung ang 120 ni Ana, apil na ang mga nigsupak o wa mo tuo nga mga igsoon ni Jesus Christ kay nahig mo yung half brother. Kay kato sila anak na dito sila ni Jose o na Maria. Pero si Jesus Christ was never a son of a man but a son of God. As Mary was told, gamiton lang nako Maria ang imong sabakan para mugawas nga tao kaning Dios nga akong ipadala aron pagluwas sa tanang tao ning kalibutan. Manang we need to understand na ang libro sa buhat or Book of Acts nisulti nato when and how the church began. That after Jesus went back to heaven, ang mga katawhan nag-continue. Umao ni atong mga makita. So unsa man ni ang mga 4 foundations sa inner life sa debutante nga magtutuo diha ni Kristo Jesus. There are 4 things. Ang ilang buhaton is maminaw sila kanunay sa teaching sa mga apostoles o kung sa ato pa nga time, the Bible. Okay? Nandun mo teach sa Bible. Kaduha, fellowship, pakigsindurot. O sa atong modern time, Sunday worship. Kay Sunday manim, nibangon si Jesus Christ ug ipakita niya nga Domingo is the time that you should come together. Umana ng kadaghanan, Domingo na sad sila. But God intended it for all the believers. Matong silang mga Hudiyo, celebrate pa to sila Saturday, Sunday, pagkadugayan, wanang celebrate sa Saturday, nga rin na sila sa Sunday worship. And then, number 3, apostles' teaching, fellowship, breaking of bread, pagpakigsalo sa pagpangaon. In short, doon na sila agape love feast. Okay? Prayer ang ikaupat. So, mga tanata sa number 1, foundation sa inner life sa mga magtutuo o debutante ni Jesus Christ, apostles' teaching. So, unsa man yung apostle? Unsa man yung apostoles? Ang Greek word again ng apostle is apostolos.
sa tupa, delegate. Ipadala ka. Ambassador of the gospel. Again, ambassador ka. Di ba, ambassador na to, ambassador of Korea, ambassador in Japan. Ipadala sila sa atong nasod. Sila ang mo represent sa atong nasod. So, ang mga apostoles ni represent sa Ginoo nagikan sa langit. Commissioner of Christ nga dunay mga miraculous powers. So kinsa man ni mga apostoles? Nasayod ta nga Jesus Christ prayed overnight in a mountain alone to seek the Father. Kinsa man aning daghan nagsunod-sunod nako, amahan ang ako yung himuon nga ako mga core. Kanang muminos lang, mupili lang ko aning lagdusi ka buok akong trinamon. Mo akong sige kuy-kuy jud asa jud ko. Kaya bang mga tao, manguyog naman kung sila asa ilang makuha, gutom sila, ganas lang miracle, ganas lang maayos lang sakit, mga pinagkadaghanan sa mga tao. Kung nagipadahigan siya sa Ginoo, ang tinuray yun, tuon mo, remember this, sa pagpili ni Jesus Christ, dili pa kay solid ang mga pagtuoan ni Peter, ni James, ni Paul, ni Bartolome, ni Matthew, and etc. Dili pa na nakasolid. But, nakakita ng amahan na kini ilang kasing-kasing is ganahan yun makaila sa Ginoo. Sumao ni sila ang gipili na himong apostoles minus one. Remember, tugutan sa Ginoo, sa kibaw siya nga si Judas is mubudhi para ma-fulfill ang kagustuhan sa mahan nga ang iyang anak mamatay gyud para sa sala nga dili iya. So, ang pangutana sunod ini. Ngano man nga infant church pa man no? Baby church pa gyud. Ano ang infant church ni gather man para sa teaching sa mga apostles? Ano man? Now, nasayod ta, as we know sa definition, ambassador sila sa Evangelyo. Sila ni ang closely mentored ni Jesus Christ. Diin siya nagpuyo sa kalibutan 3 to 4 years. Na maiban gumingon sila, 3 years sila si Jesus Christ sa ministry niya. 33 or 34 years ang ginabuhay for 3 to 4 years ka. At the age of 30 si Jesus Christ, nihimo na siya sa ang ministry. Ang basa, bago sila nga possible na pa yung 4 years si Jesus Christ. So regardless, sila ni ang iyang gitudluan for that length of time. Sa babitang para nako. If you are 3 or 4 years na sa Ginoo, yung nagsige kag attend og Sunday worship, sige kag basa sa Biblia, apil kag prayer meeting, anya human wag akong kanitubo, marag pastilan, mura pa jud ta kaila sa Ginoo. Ni sunod-sunod rata sa mga debutante, pero kita mismo wa pa gyud nato gitugyan, gi-devote ang atong tinud-anay gayud diha sa Ginoo. So anyway, sila man ni ang nakadungog ug nakakita sa tanan nga gibuhat sa Ginoo, even sa katong mga closed door nga mga miracles. Amen. Para ato nga kaning foreman, ang kaning tulo, Peter, James ug John, nga katong bata na namatay, yan yung sila nga gawas lang mo, kami lang diri, yung ginan ni Jesus Castalita, kome, o kung, barog, bata ng babay, namatay naman, barog, o tigay pagkaon. Okay? So, daghan sila nakita ng mga ani. Kumarang si John, iyang gisulti din ha, beautifully, in 1 John 1:1. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked at and our hands have touched, this we proclaim concerning the word of life. We proclaim to you, verse 3, what we have seen and heard, so that you also may have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and with His Son, Jesus Christ. Basayon ako. Gikan sa sinugdanan, tanan nga mong nadungog, tanan nga mong nakita sa mong mga mata, amo yung nasudong, amo pagay nahikap, mo ni among reproklamar ang word of life. Kasi ang word of life, pulong sa kinabuhi. And that is God. He is the word of life. Kung di ta mo basa sa Bible, kung di ta mo tuki, kinsa gyud siya, ya di na to ganiron o basa gyud. Nga may daghang mga Christian, wag yapon ni basa silang Biblia. Mura na bata nga gitaw nga di ganan mo tutoy, matay na kadugayan. Mo na gusto nimo, mamatay lang jud ka kadugayan. You think nakadungog ka, nakakaon ka gamay ani mo na okay na na. Ano mo kaon matag 3 times a day? Mo ni makamot kay kita kung uban gani 10 times a day. Ya bulto ba jud kay kaon, dagko na kaayo. Yung exercise. But in the word of God, di maka mainpatso, di maglani mong tiyan, di ka magkalibanga ka sobra kay kagikaon. In fact, it makes you stronger and better believer in the Lord, especially in the ining adverse na time.
Kini grabe nga mga pagsuway sa kinabuhi. Ang batay o ang way pundasyon ni Kristo Jesus. Can remember, He's the anchor of our faith, the author of our life. So kasi naisuot sa mong kinabuhi, ikaw ikay gasuwat, ikay naghimo sa imong destiny. Ha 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 ha. Do you think bright pa ka sa Ginoo? Ha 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 ha. Inanasa ko sa una, pinako bright ko. Kuha na lang ko ka taga na ko permissive will sa Ginoo. O sige, ganahan jud ka Philippine team ka, ganahan jud ka masikat, ganahan jud ka nga mga tawo muhangad nimo kay out of ka nang gikan sa kabuli ba, yawa sa kay sa kinabuhi di ka dato, nigra ka, itom ka, pasil ka. So you want to gain the respect of people. Tagaan ko sa Ginoo, and after that, unsa man, empty. So much emptiness bisad pa sa fame, honor, the glory, and money. Empty! So if you're feeling empty right now, and you're shaken right now, kaya imong gisaligan, kwarta, business, whatever it is, you should. Kaya dapat di na imong pundasyon. Ang pundasyon nimo sa imong pagtuo should be Christ. Manang si John din siya, among giproklamar, verse 3 again. Ang among nakita o nadungog para magkauban ta, magsidurot ta, magkahiusa ta. Kaya ang among pagkahiusa na sa amahan o sa iyang anak na si Kristo Jesus. Tanawa sa 1 John 1:3. That's why when you start reading the Bible, as ako sa una, binakubrait kay ko, kay religious, kay akong family, religious school. And then when I started reading, sagpa here, sagpa there, kulata here, I don't know anything about God. So, kani sila, kay sila man ang nakadungog, ang mga apostoles, nakakita man yun sila, naka-witness yun sila, o gitrain sila. Sila ang gimanso, sila ang gitrain ni Jesus Christ. Of course, kay sila man ang mitrain, sila ang nakapasa ngadto sa ilang mga kaubanan nga mga baby pa sa pagtuo, nga ilang pakanon hangtod ni sila mudagko sama sa mga batas, di kasi gipakaon, mutubo man na sila, kadako-dako na nila. 3-4 years old, masugo naman yung labi na ika 5 years old, masugo na nimo kasabot na kain na, yung makakommunicate na sana. Sumunta na lang ko, how many years are you already in Christ? Ha? Dugay na ka? Di ka pon kakibaw mo sulti manabi may tungod ni Kristo? Di ka magpahambog sa Ginoo nga niluwas nimo? Tamimi gihapon ta? Di gihapon ta mo mulakaw para sa Ginoo, magpasugo sa Ginoo? Kita pa yun ang sige tagampo kay manubo sa Ginoo. You don't have to do that. And you must not do that. Because kita ang sulubuon, siya ang amo. Amen. So na nga, it's a slap to God's face. Not up to now, we refuse to tell people who Jesus Christ is. So ilang gipasa nining 3,000 new believers. So nagkuhan ko ang bitaw ko nga, kung 120 sila, i-divided by ang 3,000 sa 120. Hala ko sa kataw, magbaw ka matutog 25 instant. Nabay nakaanak og 25 dayon sa usa ka pagpanganak. Nay 5, nay unong tingali. So far marg unong, but not 25. Imagine mo nimo imo ni atiman ng 25 ka tawo. Nya mo tanan ko nimo. Pila na ka tawo ang imong giatiman nga makaila sa Ginoo. Makanunayon kay kung imo nang anak halang buntag ito gabi, 24/7, di ka matug at timanon, kung nabasa, nalibang, lisan, ligoon, pakaunon, hangtod yun na mutubo. Kaya ang usa kay inahan nga responsible, or parent nga responsible, will never abandon their children. Correct? Although doon ay mga parents nga, abandona silang anak, kay ganahan lang og lami, nyaman human, na obligasyon, ilabay. You are obligated. Sa kani, i-share ni taon sa uban. Labi nang di kay sabot o in-English. Bisaya mo ni. Hago, tuslok-tuslok lang sa imong cellphone. Gusto kita mo hapyo dugay kita din ha sa tong cellphone. Kinananaw bisag unsa. Kung di ta mananaw wali, di ta maminaw wali, labas tanan di ta mo pasa, ipasa na palihog. Ipasa na palihog. Ang mga kamatayon, ang death sa tanang katawhan nga kailan nimo will be upon you, paninglan ka sa Ginoo na. Kay bisan ining panahon na wa jud ka gihapon mo pasa, busy gihapon ka pleasure unto me, tan-aw TV, minaw gingon ani ko aningon ani. Stop it. Watay pagpagabana, mingon ka you love your family, you don't really love them. Kay imo man kagalingan may mo yun na. Ang imo man kalipay.
Mao na nga kini mga tawhanan need to be instructed. Nagwonder lang ko if many ikahuman ani kung daghan, naghope ko daghan ang moduol sa Ginoong Hesukristo. Ikahuman ni ini. Nya human wa pa jud ka naka-practice og disciple sa uban. Unsaon na nimo ron? Di mga laya ra na sila, mga matay ra sa kay mga baby na sila ngay mo ra tagaan og da bata nya da ang kuan da ang gatas mo siya tubig kay timpla na nya kanay bahala ano so man nila nga baby pa man di pa man nakasabot. Balikan pag nagsulti nimo sa kaluwasan nga unsa kanindot ang imo nadawat ug unsa ang ganti nini kinabuhing walay katapusan ni Kristo Jesus mo nang ang tao nga naanay Ginoo dili mahadlok. Sa mong prayer meeting ganina na niabot mi sa punto nga if God will strip you of everything right now, kung dili jud nimo mulurang nya everybody will be in grabe nga kalisdanan. Ang katurumang na mga milyones o billions o pesos o dollars pagana ng ila ang makapuyo gihapon o maayong kinabuhi. Pero imo pila imong pundo sa pag na kay pundong 200 nya kung 1 year ni siya hurot na imong 200. Labi na kung Christian ka nya magpasugo ka sa Ginoo nya ingon ang Ginoo panghatag sa imong 200 mi ka Ginoo oy kuha na mo lang ni kanang 10,000 man ni nabilin sao man nako pagbuhi pa. Are you willing to die for Christ? Are you willing na mupuyo ra ka sa gawas? And are you willing to face death knowing o kung nakasiguraduhan di jud ka mahadlok? Pero ang tao gud nga way kasiguraduhan asa siya padung mahadlok jud mo kupot yun ang kinabuhi. But you, whether you like it or not, kini nga kinabuhi di ni makuptan because ang tag-iya sa kinabuhi wa nimo simbaha, wa nimo higugmaa, wa nimo siya sunda. Daghan ingon ni sunod guni kay kung Jesus Christ may kay mo musulti may kay mo si Jesus may kay mo pray. Ay daghan ka siya gimbuhat sa Ginoo but ang kasing-kasing wa gihapon gitugyan sa Ginoo kay siya gihapon importante. Then wa ta kasabot sa kaluwasan. We need to go back to our salvation in Christ. So, gawas ni ini. Kung di ka ganahan makig-fellowship, like karon di ka ganahan mo join sa fellowship. Di ka ganahan mo pasa. In short, wa kay fellowship kay ang foundation sa inner life sa devotante diha ni Kristo Jesus is ganahan siya makikuyog sa pareha niya ang Kristohanon. Mao ni ang pulong nga fellowship is koinonia, communion. No, nagiusa mo. Having things in common, participation, society, friendship. So kay nga naman mga tao nga nag-share of the same hope diha ni Kristo, the same joy diha ni Kristo, same hatred of sin, o same goal si Kristo. Ang goal dili atong kagalingon, ang goal nga magpuyo jud kog bag-o ug nindot nga kinabuhi diha ni Kristo Jesus. Di mo biya nako sa sala kay mahimo na kong pagbiya sa sala kay naay Dios nga mo sulti nako biya ina balibari na nga temptasyon pinaagi sa Holy Spirit because we have the Holy Spirit. That's why how can we not allow the Holy Spirit to live in us? How can we not allow Him to teach us? Ano importante atong kagalingon? Dili importante atong kagalingon. It's the Word of God mo importante ato bang isubay gisunod. Mao na nga ang ilang band, ang ilang pakiusa invisible. Sama sa atong kontra karon, invisible. Pero ang imong Ginoo invisible? Ha, kung dili invisible imong Ginoo, then pindi siya kay ang kontra invisible man nga COVID. Manang you have to shift. Balhin ta. Ngari na tag loyalty, allegiance sa invisible God but real God. Amen? Di na mo pwede ibutang din ha, ikwintas mo whatever, kundi Ginoo ni siya bisag asa ka nagprotect, nagtabang, nagtudlo nimo. Kay kaning mga tawhana, they were total strangers, but they find communion, they feel kanang murag kailan na kay kuno ni, kailan na kuno ni, bisag wa pa ko kailan niya. Nabago pa nagila-ila na kay nakita ka feel ka gana usamo. That's a strange feeling which I experienced when I was a new believer. Yung mga bisita na magikan sa US, hala, I feel close to them. Pero na si uban, nakuyog nila gikan sa US, lainan dyan ko niya. Because they are not really in the Lord, pero ninos like Christian sila. Later, may bawa na nimo, nangawagtang sa sila. So as we see next week, kani nga love for one another, next week ato lang ni tanawon pa, gi-express nila in more things, intangible things, kanang klaro. Kami ka, I love you, niya human, love you, graday ka. Love you kasi the play. No, love means you really willing to die, willing ka magpakamatay, willing ka mo give up sa imong kaugalingon para sa uban.
man nga ato makita unya next week. So stay tuned. Foundation number 3 sa devoted believer, breaking of bread. Hala, ganan guys, kaon. Di ba ka ganan magkikaon uban sa kontra no? Mabita na sa mga families karon nga dili magyapon mag-abot ang mga matag, ang kilay, ang matag magkinuanay na o gani magsultihanay pero ang mga mata nagdunggabay na sa matag usa. You know, you need God in your life. You need to repent. Ay tan-awa ang iyang sala. Look at also sa imong kaugalingon. You need to change if you want change sa imong household, sa imong panimalay. Na-force biya tagpuyo sa itong mga kaubanan sa panimalay. O yan yung makasinabot. Dapat makasinabot. Mana nga, we need to be firm on what is true, what is right, what the Word of God says. Okay? Dapat mo anhata. Mo na ang atong tutukan. So, kani sila, ang mga breaking bread sila, no? Usually, ang pagkaon sa mga Hudiyo, sa mga Hebrews, ilang pan, nipis, nga cakes, nga gahi, pero brittle. Mana inanaan mo, o, di kinanglan mo ikat. Mo na ilang gibuhat. They just share it to one another. Just like karong tatawag communion time na siya, maginani siya, imo na ihatag, ipasa, o dagko kay na siya, ipasa nila with each other. So, mausa na nga, possible, kaning breaking of bread is celebrating the Lord's Supper. Huwag ka ni-celebrate sa Lord's Supper para ka ma-born again o maduol ka sa Ginoo. Dihi. Gihandom nimo, gihinumduman nimo ang gibuhat sa Dios sa last meeting din si Judas ni Budhi. Last meeting na to niya, last pangaon na to niya panihapon uban sa iyang mga kaigsuonan. Or possible ni ini kay sa unang panahon, kailangan kay sila magpundok. Pero na itong mga Pilipino magpundok pero way istoryahanay. May party, pista, pero way istoryahanay. Mag-inom, maglibakay, di na lang feast. Uy, way agape din ha. Nanala ko para habhab sa akong kagalingon. And that should not be. That's why I hate ka ng mga family gatherings nga walang istoryahanay. Jadi kay taka istorya sa mga tinuod nga butang kay maka-offend, malay ng uban, o magigsuunan. Dapat diliin ana. Mana nga ang Kristohanon is good to come together sa mga Kristohanon nga nakasabot yun sila. Now when we come together, we must be honest. Matinud-anay ta sa matagusa, honest ta sa matagusa. Amen? And of course, kung magpundok man ang mga debutante diha ni Jesus Christ, magampo sila. Dili sila mag-chismis. Mag-ampo, mag-istorya sa Ginoo sila mga problema, mangayo para sa problema sa uban. Okay, dili kay nag-istorya ko no and pray pero nag-chismis og Ginoo nasayod biya ka nga katulad kay mong silingan ba nakatungkuan mao na ikuyog lagi siya laing laki Ginoo man halagi chismis na nimo. You don't have to give the details kunin may nga Ginoo na ako silingan na concern ko niya Ginoo kay muraog dunay problema sila sa ilang family. Please help her o Ginoo nga makasabot siya sa iyang gibuhat o ang iyang mga anak Ginoo tabangi ta gagmay pabiya kain niya wala ba ilatang iyang bana gayo diha Ginoo. So are you giving them some information? Chismo sa mga ni ko man usa mo gi-pray oy dili ka kinahanglan musulti ana oy og ang tawsan nga nasa Ginoo di ka mo sani di na mo dagan imong uto for those things. Mo na nga unsa man yun ning prayer? Ang original word aning prayer is prosyo kong ahi. Prosyo kong ahi, meaning ni ampo ka nakigistorya kasi Ginoo. Prayer is talking to God. Ug lain nga kuana ni meaning supplicate, worship, pray earnestly. Supplicate is nagpaubos ka og seryoso ang imong manner. Mao na mga butana. Daghan nga ampo nga Christians karon. Nagsabihin ko sa kalibong nga Christian, di ba ka namatay og ang Ginoo sa langit, nagrabe kay itong pag-ampo. Di man gud seryoso, labi na kay online ba. Mana sige lang tagpamadlong, na online ta palihog lang, kanay mo microphone i-off kay wa pa man kanisulti, napailaing ni sulti kay saba man jud kayo. Naghimo na siyang kape, nagkuan ba, murag himong pakapin ang Ginoo. We need to be serious. Wala masuko jud ko kay ngano ang Ginoo yung tubang kun napata din atubangan dili turti bisag mayor lang dinhi sa Talisay nabatan-on pa nato. Seryoso man ka di ka magbugal-bugal din nga istorya ka okay mersam yan kuri-kuri ka din ang uban ningon na oy sum ka nakituyo nako wa pahawa ni kadagan busy kay ko dagan paganganahan mag-istorya nako inihatag kog time nimo man we need to be serious mo na ang prayer serious sila. Manang karon we need to be serious in
interceding dili sa ato kayong kaugalingon for the rest of the world that doesn't know God. So pangunta na unsa mang klase sa prayer ilang gihimo. Mo ni nga mo tuki ko nini magsuunan, I don't know kung pila lang ko ka minutes lapas na topic. But I would like to make a different tingali. Ako nang paspason ni. Si Jesus Christ ni tudlo sa iyang mga katawhan nga this is how to pray. Our Father in heaven, hallowed be thy name, etc. etc. Problema lang ato ning gihimo nga prayer nga balik-balik ta bubbling para balik. So ningon si Jesus Christ nga kung mo pray gani mo ayaw mo Matthew 6 verse 7 to 8. Ningon siya, when you pray, do not keep on bubbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask Him. Ang Ginoong Hesukristo gisulti ni ini sa iyang mga disipulo kay mao sa tuong mga Hudiyo kauna balik-balik the same words mura silang nagchanting, okay, and that should not be. Now then he said, this is how you should pray, pattern, our Father, etc. So ang ato din is kung muampo ta kay pattern naman, first these are things that we need to remember. Recognition, mo recognize ka kinsa imong gitawag. Ningon kada amahana mo sa langit, holy is your name, sa Bisaya na, balaan imong ngalan, ang imong gingharian, moabot unta dinhi kanamo, mayingon man sa langit. Okay? So doon na kay proper address, Father in heaven. Doon na kay proper acknowledgement sa iyang pagkakinsa siya, balaan siya. Therefore, balaan siya, ayaw yama-yamai. Ayaw pagbugal-bugal, ayaw pag murag di ka seryoso sa pag-approach niya. Yung proper acknowledgement sa iyang rulership, sovereign. Ang imong gingharian mo, ila ka nga na siya gingharian, ug ang iyang gusto sa iyang gingharian, may matuman sa langit. Dili kita, Ginoo, maunay atong isun, ang mga pulong sa Dios atong balion ang kamot sa Ginoo, kay mangayo gyud tag numero sa luto. Mo na nga, mingon ta din your kingdom come will be done on earth as it is in heaven. Second, recognition sa atong daily needs. Mo nang mingon din ang Ginoo, give us this day our daily bread. Mangayo gyud ta. Mangayo raman ta, so dili ka mag-uol asa ang imong next nga meal. Ug kung sa bisagay karon, do you think God will not make nga ang imong mga walls dunay mo manurok din ang mga tanom niya kakaon nimo di murag di man makahilo hala ni nga turok mang mangga din ay bunga nga mangga. Do you think God cannot feed you? Bisa pag ang tibuok kalibutan mo nay pagkaon. Just trust God, faith. Di ka maning kamot, di ka mabisi paning kamot unsay akong kaunon. Just ask God. Third, recognition mao ang atong pagmakasasala. Makasasala ta nga ningon Jesus Christ, forgive us our debts as we also have forgiven their debtors. Therefore, mga ita sa atong kapasayloan sa atong mga sala everyday, evaluate ta lagi ang kasing-kasing everyday. Evaluate ta. Unsa ang atong gibuhat nga intentional o intentional, mga gibadlong na minaw batawa og sa mga nakasala nato para nato nalain tato niya o nakasala gud siya nga klaro gud nga iya jud lisad-an, forgive them. Dili ta mo batok. So Jesus Christ in the last parts of prayer, yes ang gisulti dinhi, hindi lang ka mo forgive others kundi mo forgive sa ta jud sa uban. Kay sa Matthew 6:14 ningon si Jesus, kay kung di ka mo pasaylo sa nakasala nimo, ang imong amahan sa langit di sa mo pasaylo nimo. Pero kung mo pasaylo kanila ang imong amahan sa langit, dunay mo pasaylo nimo conditional. So you want your sins to be forgiven, ingon ka nidawat nga ni Jesus Christ, pero di ka mo pasaylo sa uban, then wa pa yun na na-erase imong sala sa langit. And be sure jud ko, kung wa pa na-erase di jud katong langit. Nga nagunaw na ka Christian ka, mabito ning daghan kay nag-think, I'm a Christian, so sigurado jud ka sa langit, di kaayo. Then evaluate yourself. Ngano? Now, ikaupat din nga gamay nga exegesis nako sa prayer of the Lord is i-recognize ang protection nga imong gikinahanglan. Manamingon jud ka sa Ginoo, ilikay mi sa tanang tentasyon og sayawa. Lead us in temptation but deliver us from the evil one. Ngano man? Because ang iyawa nakibaw siya sa imong weakness. Ang iyawa nakibaw siya unsay mga nana sa imong hunaw na kasing-kasing. Ang iyawa nakibaw na nga naa ka sa kalibutan kaysa na ka sa Ginoo. You're into the world instead na into God ka o into the Lord. So, mga mga butang nga may suunan. Tintalon jud ka asa imong weakness. So, kanang mo devoted Christian mo pray man, because ang devoted nga Christian na deboto ni Kristo Jesus kay nituo siya nga si Jesus Christ lang ang makaluwas kaniya
o grasya ang kaluwasan, pinaagi lang sa pagtuo ni Kristo Jesus. Diin iyang gihimo ang finished work, humana, gibuhat na ang kaluwasan at the cross, ug dili sa iyang good works. Ang magtotoo mo ampo siya kay nakasabot siya nga napa siya sa kalibutan o kining lawasa hay ganahan jud kayo mga butang sa kalibutan sa para dili siya matintan mo ampo siya. O nakasabot siya nga pagpili sa pagsunod sa Ginoo, pagbuhat sa mga butang sa gingharian would mean makigbatok siya sa yawa o mo-resist siya sa kagalingon, magpakamatay siya sa kagalingon, mo-resist siya sa sala ug sa kalibutan itself. Battle man na everyday. Don't you think so? Battle na everyday. Kumuampo bakag di mo basa baka sa Bible ug di battle man na everyday. So, to fight the battle involves prayer. Dili balik-balik nga prayer, kundi intelligible conversation with the Father in heaven through Jesus Christ. Nga gikan sa kasing-kasing nga nagpaubos diha gayud sa Ginoo. Ug niilang ang imo pamaagi perfect. Ang imong love perfect. Ang imong protection perfect. So, asa makamuad to? Sa medyo-medyo o perfect God who died already for you? Para na ko, ngari ko sa perfect God who died already for me na ang iyang gumayan ipakita pinali sa iyang pagpakamatay dahil sa krus. O pagay ko na ngay pasaylo, ipakamat siya na kung gibayran akong sala. Nabay sa imong utang, nawa kang gibuhat para niya. But this is God. O pa ka nakabayad sa imong utang niya, gibayran ang imong mga sala, imong mga utang. Dapat bata di ta murang Lord, niga ni mo Lord, no? Nya matandog ta to the chorus of our being nga moingon ta Ginoo then Lord nganha ko mahimong debutante nimo mo deboto na ko sa akong kinabuhi da nimo dili na sa bisang asang butang manang in summary and in closing naka-learn ta nga si Kristo lamang ang nitukod sa iyang simbahan sa adlaw sa Pentecostes o sa iyang pagkayab as some Bible scholar says nga ang church are made up of men, women and children nga up to karon nagyapon ang simbahan ni Kristo Jesus sa different parts of the globe. Nga ang mga debutante mao tong niila nga sila makasasala nga naluwas lamang pinagi sa grasya diha sa pagtuo ni Kristo Jesus. Grace through faith in Jesus Christ. Ang debutante ni Kristo Jesus alone mao ang klase sa debutante nga nidawat nganha sa Ginoo sa Dios Amahan o gidawat sa Diyos Amahan rather tungod kay sila nituo sa iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus mao nang sa ilang kasing-kasing whatever happens di sa mahadlok He alone kay Jesus Christ alone ang nabanhaw gikan sa mangminatay ug nilingkod sa tuong kamot sa Amahan ug nganhi mo balik siya di na pagluwas paghukom na natong tanan. So kani nga debutante gi-express niya in learning ang kamatuoran about Jesus Christ through the apostles like Peter and strongly ni preach sa libro dinhi sa libro sa buhat ug nga gitudlo bisan sa iyang duha ka letters nga ang kaluwasan is in Jesus Christ alone. Kani nga mga debutante makita nimo ang tinuod debutante ni Kristo Jesus usab ang kinabuhi usab ang kinabuhi Ginoo ang makatawhan. Mana ang ubang makatawhan makakita silang kausaban. Mana nga ang ubang makatawhan nga nakakita nga nausab siya. Kanasa sila mo kuyog ug ang tanan nga nangausab sa nga kinabuhi. Kanan magkuyog kay nga magkuyog pa man ka nga imong kuyog sa una palahubog ka kuyog jud kas mga palahubog gadis-adis magkuyog jud ka gadis-adis bayad ka sa una magkuyog jud kas mga bayad lesbian ka sa una magkuyog jud kas mga lesbian kuyog jud kasi imong mga partner sa una di na kibaw na ka sa imong buhaton. Change lifestyle. So I hope ikaw nga nakadungog o nakakita sa correct picture sa church na maong lawas ni Kristo, din ang Ginoo ningon, kuyog ta ari diri, ganahan ko part ka sa akong family. But before ka may mong part sa family of Jesus Christ, sa body of Jesus Christ, kinahanglan ta maghinungsul katong sala. Why di pa ngay ang Ginoo manang dato pobre kwarta gwa na tagadiin ka tagaasa ka kibaw ka mininglis o di ka kibaw mo mininglis unsa man imong sinultihan. Regardless of kinsa ka ang Ginoo is treatment individual na maghinulsol. Kinahanglan ba dato ka na kay grado para ipakita nimo college graduate ko or high school graduate ka para ka maghinulsol dili. Ang Ginoo nanawag sa yanong nga mga tao wa magsalig ani mga butanga. Hinusuli ang tanan nimong sala ug saligi ang perfect sacrifice ni Jesus Christ sa cross
tuhui siya og dawata siya nga imong Dios ug manluluwas. So if you are in this right now, if you understand ang tanan nimong gibuhat karon, sa tanan nimong paningkamot ning kinabuhi is going nowhere, especially facing, i-confront man ta sa Ginoo, ipakita man ta sa Ginoo nga di lagi ta makasalig sa tong kagalingon o di ta makasalig sa bisan kinsang butang ning kalibutan na o sa atong gisaligan unsa may nabuhat ana nila. Okay, if you read the Bible, God is a jealous God. He doesn't want any other gods before Him. Siya lang. In fact, ang mga mando sa Ginoo is only in two parts. Love God with all your heart, mind, soul, and strength. Kinsa man nga God. Di kami ngon, di lang ako Ginoo, kinsa lagi ng Ginoo. If not in Jesus Christ, dili si Jesus Christ, that's not a true God. Kung Jesus Christ plus, eliminate na sila kay Jesus Christ lang. Ningon Jesus Christ, wala ang Ginoo ako ra. Love God with all your heart, mind, soul, and strength. And that's the only way you can love others. Ug last na ang imong kaugalingon. So may gisuunan, okay, galaan, pamilya man, I don't know, but whatever you are going through right now, this is the chance for you to experience the power of God as I have experienced in my life. And I'm saying this with great conviction because God has done great and wonderful things in my life. Ug ang kausaban, we can talk about it for one lifetime, tingay nako, kung ganahan ka. Text me. Daghan na kid friends na ko sa FB. So, ilang dyan kayo. Wala ko pay time kayo. Mang sige panubag ninyo. And if you are really interested sa Ginoo, kana, I will give you time. Pero magchika-chika lang ta, mauni mauna. Give it straight to me. Unsa imong gikalibugan. O ganahan dyan kang makailan ni Kristo Jesus. Tell me. Na lang kay mga question here, there, and there. Let's talk about it. Di lang ta maglalis. Umingon ko nimo, please give Jesus the chance to reveal Himself to you. Pinaagi sa Bible. Basaha. Sugda lang sa gagmay nga mga testamento. Kaning gagmay nga mga letters. Ganang ka magsugod sa letter ni Paul. Okay? Ganang dili lang for gospel. As kayong gospel, no? Matthew, Mark, Luke, John. Ngari lang kas gagmay nga letters. Basaha ang 1 Peter. Kanamang kita. Si Pedro man yun ang sikat ron nga nihatag gid siya. Dili si Pedro amo pasaylo sa imong sala. Dili si Pedro amo mudawat mo sa langit. Si Pedro patay na. Okay, dili nimo matawag. Sa kinsa nga mga apostles dili sila makatabang nimo. Only Jesus Christ can save you and nobody else. So if you want to receive Jesus Christ, please bow down your head. Naa kang ganahan ka musuway gyud. Kung ang imong kasing-kasing, you're feeling something right now sa imong kasing-kasing. I know God is speaking to you. Because it's my prayer, Lord, the joy that I'm experiencing, and the rest of you people nga tinuray nga ni daw, they will experience that also. And the assurance na Ginoo, no matter what, you'll be with us. Kung ang kamatayon is not the end, but the beginning of the best life that we can have in heaven with you forever. Why samok, why luha, nothing. So if you are willing, mulid ko nimo, mugiyan lang ko nimo sa pag-ampo, sa pagdawat ni Jesus Christ. Because I know prayer is always kanang musulti dito Pinoy, it's always difficult for us. Pero ang sunod tag tinamdan nga prayer sayo na nato. But make this prayer your personal prayer. Sa pagdawat yun ni Jesus Christ. Yan o rin, ang kuna lang makasasala ka, dawata siya nga Diyos umanuluwas sa mga kinabuhi. O ina siyang Ginoo, ikaw na ipahala sa akong kinabuhi karong sukad ka kung umamuhin ako sa tanan, ikaw ra akong kuptan. Mao ni siya ang prayer. So if you're willing, close your eyes, listen, and repeat after me. Before ka mong buhat na ini, before kumulid nimo, I will pray for you. Ginoo lang ito nga mahan, kinsa man ni karon nga nibot mo dawat nga salamat kay Dios. Kadako kay mong pasalamat o Dios nga amahan, di jud mo sira akong baba sa pagdeklarar kinsa ka. Ug salamat nining tawhana, who maybe she or he aman batanon man tigulang man o Lord wa kay pakialam Ginoo. Pamilya man ako dili friend man sila wa jud ko kailan nila completely Ginoo. We praise you and we thank you for this soul or souls na mudawat na nimo karon. Please
do a miracle. That as they will pray, they will see you. They will experience your power upon them. Let your spirit come upon them in Jesus' mighty name. And hold them until the end sa ilang life, O God. In Jesus' name, amen. So let me begin this prayer. Sundan ni galaan. Sundan ni langit ng amahan. Salamat sa kaluwasan yung gihatag kanako. Pinaagi sa imong bugtong anak na si Kristo Jesus. Kinsa man ko nga imong pakamatsyan. Apan salamat sa kamatayon sa imong anak. Umituo ako nga iyang perfect sacrifice at the cross. Ug dili sa akong mga maayong binuhatan, kay sa akong maayong binuhatan, palpak man gihapon. Nituo ko nga siya lang ang makabayad sa akong mga sala. Ugamahan, pasaylo ako sa tanan kong mga sala. Kung gidawat ko nga si Kristo Jesus, akong Diyos, sa Diyos Amahan. Ug dawaton ko sab ang Espiritu Santo na magpanglihok sa akong kinabuhi. Mao Ginoong Jesus, sulod sa akong kasing-kasing, pasayloayon taon ako. Gamhi, tagay ko, ug kagutom ug kawkaw sa imong pulong, sa imong katarong. Tagay ko, Ginoo, pun ako sa imong Espiritu Santo sa nga mahimo na jud kong imong anak completely. Kining tanan akong giampo. Amen. And let me pray for you once again. Ilang ito nga mahal. Salamat yung usaw, pipila man sila nga nidawat kanino. Dili ako o amo ang kamayan, imo lamang. Ikaw ra gayud ang makapamatuod. Kaya sa mong syagit, sa exegesis, Ginoo, verse by verse, pagpakaon o pagpasabot sa imong pulong. Ginoong Diyos, unless you empower your words and let it come alive in their hearts, oh God, there's nothing we can do but only to plead before you and thank you for the souls nga nidawat kanimo. Thank you for using us this day. Thank you, Ginoo, for revealing all the things na ipawali mo, Ginoo. Salamat, kinsamasan ko, Ginoo, nga mohimo niini. I'm nothing, I'm nobody. But thank you for your grace and your mercy. Whatever we have done, accomplished, Ginoo, nining kabuntagon, sa matag adlaw sa mong kinabuhi. Amo gyud ibalik kanimo ang tanang dungog, himaya, tanang pagpasalamat, O Lord. Kay ikaw lang ang ngayanin. Power, dominion, O Lord, glory and honor and thanksgiving belongs to you through your Son Jesus Christ. Amen and amen. Mga kaisunan, excuse me. Kumanata, pero if you want to join with me sa intercession, please stay with me. Pero karon, I don't know kung ni-prepare ba mo, kaya na-text ko ninyo. Mao kini ang Lord's Supper. Matanaw ta sa 1 Corinthians. Si Pablo ni nga nagsulti, ug yang explain nga ang we don't kill Jesus Christ time and time again by breaking the bread. Okay? And we don't kill Jesus Christ and make this into blood of Jesus Christ. This is celebrating of what already the Lord Jesus Christ has done and accomplished for us at the cross. Ang kanisiyang crackers just symbolizes, but this not, I will not turn this, because that's blasphemy, into the body of Christ. I cannot make Christ live again. I have the power to make him live again and make this juice his blood. No. Mao ni explanation ni Paul. 1 Corinthians, paminawa akong busahon sa Bisaya para mas klaro. 1 Corinthians 11
verse 23. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nga Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Okay, this symbolizes the bread. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Mao na ang purpose. Now when we come together in celebrating the Last Supper, we are just remembering what Christ already has done at the cross. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bagong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo nini buhata sa paghandom kanako. Again, it's to remember Jesus Christ and what He has done at the cross. Kaysa matag kaon ninyo nining pan o sa matag inom ninyo gikan nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Manang we need to tell Jesus Christ alone died at the cross, rose from the grave, and ascended back to heaven to give us a new life and a hope and a future. Isn't that wonderful? Pero na warning, kita mga Kristohanon, yan, I believe, kung tanawon ninyo, again, di mo guta seryoso in taking part sa body of Jesus Christ o kaning supper, ato mo kung yama-yamaan. Mauwaw ta nga, di ta makit-an ta nga, wata ni partake, wata ni barog, labi na kung ipasa ni Paska. Magsunan. Morning warning sa Ginoo. Busang mukaon sa pan sa Ginoo ug minom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Di ka takos kay nganong manapa kay sala nga gibuhat. Wani mo buhiin ang imong kaulab. Wani mo buhian imong pag-adis-adis. Wani mo buhian imong pagpang-reg diaguban pa. Pagpanikas. Sige pangutang di mo bayad. Nakasala batok sala. Nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. You are crucifying God again. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug minom gikan sa kupa. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inikaon niya sa pan ug ininom niya gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. So before we partake of this, even sa mga tao na nanana ko dinhin sa akong balay, please repent. Kaya kundi masakit ra mo, kay mao ning gingon sa Ginoo. Mahinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton o nagmaluyahon, ug daghan ang nangamatay. Patay ka o masakit ka, nya may tag masakit ka, nya matay ka to kag langit. Wa di ka matuglangit kay sige nimo gibugal-bugalan kini. This is a serious matter. There are only two things nga ipabuhat sa Ginoo nato. Baptism o kaning Lord's Supper. O dili ni siya ang pamaagi nga para maluwas ka. Nagpabautismo ka nga dako na ka kay nga nakasabot ka. Nakinuso ka sa mga sala. Nihimo ka niini ka nakasabot ka. Ug imong gihandom ang gibuhat ni Kristo Jesus. So I ask you nga susihon verse 31. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. Apan kung silutan kita sa Ginoo, kini mao ay pagpanton lamang kanato aron dili kita mahiapil inigsilot niya sa kalibutan. Kung nasakit na ka ba? Sa mga bitaw para nako is masakit ka, grabing mga sakit. It's possible that God is telling you, sige lang ka o practice ana, sige kayong Christian ka, pero wala ka tinuray makinuso sa inyo sala. Will you reach to the point na kuhan ka sa Ginoo? What if di ka matuglangit? Muna'y kuyaw. So, sa mga tao nga naakaroon, susihon nato, is there anything na kinanglan nato ihatag balik sa Ginoo? Unsay sala nga wag yun imong gibalik? O imong gikuptan pa? Confess it to God. Again, confess it to one another para matabangan. Kasi kung balik-balik ana, di mo buta musulti. Matabangan ta, musulti lang ta. Nga, inikapanto ni mo ba, sulti mo na kung sa labang lagot, gyapong ko. Or, magkakita ko gamay sa lida ba, mudagan gyapong kong utok. Kung mga dautan nga buhat. Or, nadyo ko sila nga wakakibaw ti Judge. You know, we need to confess.
So kung dili pa ka willing mo give up anak, ayaw. Kaya di ko ganahan nga namin sakiton sa akong balay. May tapid yun ako, papauli mo sa inyo. Kaya in the first place, anong masakit ka? Nga provide man kaya po na ginawa natin pagkaon diri. Kapsay man ta, may man ta. E para na ko, bawal lang magkasakit ron. Kaya sa tanan, iso dihatod ninyo sa ospital nga wasay mo dawat. Kagets ta? Bisag mamatay ka, lonely ka, ikaw, o kami mapurisyo ang mga buhi lagi. Matuloy mo sa Ginoo, kung mo na kung kaunlod, kaya namuha ng COVID, Lord ha. Parili kayo sila purisyo. Kaya isod di ka na doon ay mamatay. So mga migsunan, think about the people around you. That's why whatever I do affects you. Kung nako'y sala, maafektahan mo. Ano di ko ganahan na sala? Naman, istik to ka, kung nga di ko ganahan nga, natay mga gitago-tago. Amen? So let's be serious. Intentional ta sa atong paglakaw sa Ginoo. Na iya jud ta, siruan sila. So susihon na to, mga kapasaylo sa Ginoo. After this, kung na po yung mga sala nga kinag-confess, please do so. Mamahan nga moyo umigdag ang po ang tani. Kung unsa may mga sala pa na sa mong kasing-kasing nga dili wa may kakita. Or conscious gani mi di pas gami ganan mo kumpisal kung bituha ang taon una may mo partake ni. Kung sa mo mga isunan nga naghimo sa dinha man. Whatever juice they are using right now just to commemorate, to just remember you, O God, with a heartfelt gratitude. Na ikaw na pagkamatay Diyos ka, ikaw dyan nilukat na mo. Sa kaamong kahugaw, kay di dyan day may kalukat sa among kagalingon. Gawa dyan day makalukat na mo among us. Manawa may rason maghimo mig Diyos among us. Kaya tanang taon ng kalibutan na makasasala. So therefore, this la qualified to become our intercessor and most of all, Ginoo. Mamahan pasaylo ang taong minanan. Pasaylo kami sa mga sila. And thank you for forgiving us. Kung isang sa mga tao nga amo nakalimtan mo, pasad jud may nihatag pasaylo, let it be now. Muhatag na jud may pasaylo ni mga tao kana. In the name of Jesus, O God. Amen. So let's just partake the elements right now. Paanin nyo ang inyong mga kalihog. Pangunan nila. Pagdali lang sa pusat. Pamayan nyo. Pwede mo diha, pwede mo makita sa camera. Almighty God and Father, thank you for the human body of your Son. Di siya kinahanglan mahimong tao, pero imo yung gihimo nga tao siya. Aron mahimo siyang example nga pwede lagi ni makalikay sa sala. Kung matinud-anon kay nimo connect diha nimo amahan na mo sa langit. Nga iya yung gihimo aron why bisag kinsa na mo maka-excuse nga tanan na mong kasakit wa magyan ni Kristo Jesus nagiani. In fact, in a very short, compact kayo ang kasakitan one after the other nahitabo diha ni Kristo Jesus. And in fact, Ginoo siya, pero wa gyud siya kaharuhay ng kalibutan na pinakapobre, pinakalisod pa gyud ang nakinabuhi ang iyang gipili. Ay mo man nang siyang sulubuon sa tanang sulubuon. Salamat kay Mahan. And masubuo sa kaluwasan ni mong gihatag pinagi kaniya. He allowed so much suffering. You allowed so much suffering in your Son. Ug gidawat ni Yesu Kristo nga wa joy, pagpamalikas, pagpanungo, pagyaw-yaw, pagpagulbol, labaw sa tanawa Diyos sa nidagan sa iyang calling. Help us also, Ginoo, nga dili mo dagan sa among calling, kay among calling is to live a righteous life and to proclaim the gospel to everyone without fear or shame. Kay ang gahom sa Espiritu Santo na kanamo. Mga amahan, salamat kayo, Ginoo. Amo yung gihandom iyang sakripisyo. Adyo mong gihandom, Ginoo, man nga himuha nga sa among pagpasalamat di lang mikutob sa bakbak kundi among kinabuhi will be full of gratitude, pagpasalamat na amo yung ihalad mismo sa nang among kinabuhi. Balik kanimo ug ngadto sa uban, andam mo sakripisyo para sa uban. Ug diha kanimo amahan aron Ginoong Dios mailhan ka
sa mga katawhan ng kalibutan nga wala pa kailakan nimo. Daghan pa among families, among mga friends, among mga neighbors, O God. Blessed be your name, O Lord. Salamat, salamat. In Jesus Christ, we pray. Amen. So let's partake sa limang ganito. Mo pray ta. Sa atong nasod, sa kalibutan, mga frontliners, mga totoo, hindi magtotoo, atong family. Please join with me. If magtotoo ka o wala kay kauban ng mga magtotoo nga nag-pray, please join with them. Look for ways and means maka-join ka. Mga sa mga church, go there, connect with them. Kung sa Inayagan ka living word, sad to say, may hap. Murag wadyo ka bot og 5. O wabot kay tulo. Makatawhan nga ni ampo ra gyud para sa atong sitwasyon. As you pray, di lang kay ang nasod o ang kalibutan, mga luwas o daghang mga taong luwas, ikaw mismo maluwas. So let's go before God. Amo lang itong amahan. Balaan ka nga Diyos, namahanan ka nga Diyos. Diyos ka nga maluluyon kung sa grasya. Kamatuuran na ani mo, Ginoo. Kaalam na ani mo, Diyos. Kaya ikaw man ang kaalam sa Diyos o Ginoong Jesus. Midol kami nangamuyo kami because you are God who's omniscient, omnipotent, omnipresent. You are everywhere right now. You see the whole situation right now. Amen. Tungod din ni COVID, Lord. Midol kami kay una sa tanan. Ang pinakakuyaw, Ginoo, nga mga matay ang tao o wala sila kailakan nimo. So, muapil mi muhangyo mi kanimo o Dios. Please bukha ang mga mata sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. That the one true God is only you through your Son Jesus Christ. Pinaagi ni Kristo Jesus lamang. Ang mga masakiton nga nasa ospital o Dios, ang mga medical people, ang mga frontliners, ang mga nasa kadalanan, nag-check up, nag-spray o uban pa o Ginoo. Ang mga leaders sa tanang mga kanasuran, Ginoo, ang mahanasayod ka, millions and even billions of people still do not know you. Huwag yun silang muduol kanimo for wisdom, for guidance, for strength, O God. For protection, kabisa unsa pang protection diha Ginoo, you are the most effective invisible shield nga mo protect nila bisag naa pa sila, bisag mag-istorya pa sila ani mga dunay COVID na o Ginoo. They will not be contaminated kung dili pa ilang oras. Kay Ginoo ka nga gamhanan. Why COVID nga makadaog nimo? Even Satan cannot even fight against you. What more kani mga sakit nga imong gitugutan o Dios? Ug amo sa ning kabuang nga nani mga sakita because we're destroying the earth. Wa mi manglimpyo hugawan kay mi. Wa mi na-appreciate sa mga tanom nga imong gipatubo. Wa mi nag-appreciate sa mga tubig o kadagatan nga imong gihatag among gihugaw-gawan o Ginoong Dios. Labi na kusog kayo ang tourism, everybody goes to where asa nindot mga lugar. We appreciate pero amo sang gihugawan Ginoo. Nagbilin mig mga garbage, naghugaw-hugaw mi o Dios. And most of all, as we see the beauty and your power and majesty, wa mi nakaila kanimo gihapon. Nag-enjoy rami sa mong kaugalingon pero wa na mo gibalik ang enjoyment back to you where we should bless you and praise you, O God. Nga makaingon mi kaningon din ang Book of Romans, creation speaks there is one true God. And still we worship sa mga Ginoo nga binuhat sa mga kamot. Mga Ginoo nga duwa lang gikan sa langit. Binuhat sa tao. Tao ra sila among gihimong Dios. Binuhat ra sila among gihimong Dios. O Ginoo ingon jud ka klaro, Ginoo di mi magbuhat og mga Dios o imahen o Ginoo gikan sa langit sa yuta gilawom sa yuta gilawom sa kadagatan, because ang ikaw ang Dios nga i-worship in spirit and in truth, dili ka makita.
ug ang kamatuoran naa sa Biblia nimo o Dios, ug dili pinasikad sa unsay gisulti sa mga tao kundi sa among pagpakli sa imong Biblia, makasabot mi unsay buot nimo ipasabot kay yano kanini mo pagkasuwat o Lord, ug klaro sa ni kung doon mga parables, klaro sa o Ginoo. Amahan, you're making salvation so easy nga madawat manamo pinagila sa pagtuo, pero dili inani ni kabarato kay nag-require ni og among sang kaugalingon nga willing me to die for you. Loyalty na mo, devotion na mo, ikaw lamang Ginoong Jesus. So amahan, we pray most of all sa kaluwasan sa makatawhan all over the globe. Ginoo, US right now, Ginoo, may pinakataas amahan. Ug nagsige pa jud ang saka sa daghang mga na-infected, Ginoo. Ug ipakita nimo countries that are strong, supposedly strong countries. Di ka gapon ka-afford, kuwangan gihapon sila sa ilang medical, sa ilang mga beds, sa ilang mga hospitals. Kay Ginoo, sa magkakita, wasa kaandam ni ini. Kung kinsa may bright nga mag-andam, nga thousands or millions of people will die or needs medical attention in one instance, in one day or in one week. Why nag-foresee anak Ginoo? Kay everybody's thinking the world will just go as it is. Was lang mo hunahunang ang imong kasuko ni ambot na. Galagot na jud ka, naningka na ka, wag yapon minaw. Amahan, you alone can open their eyes, their understanding. Bisag wa sila makadungog sa ebanghelyo, Ginoo, please reveal yourself in a special way. There's nothing impossible with this. May they just begin to see you or hear you speaking to them that you love them. Labi na mga masakitong garong Ginoo. Makibaw sila, murag na yung slight chance. Nakita mo, why kay pili Ginoo? Even if there are strong leaders, powerful leaders, mighty leaders, patay ra gihapon sila. As you have shown to us in the sa Ginoo, diha ni King Nebuchadnezzar, he was the mighty, all-powerful leader, and yet he became nothing. Gihimo nimo siyang animal. Aron siya mo recognize there's one true God, and hatag niya na nga power. Daghang mga leaders karon ng bugiro gihapon, karap gihapon. Matangtang tanin ni sila nimo Ginoo ka mga katawhan nga tinuray nag-serve Ginoo. Kani serve man gyud sila sa ilang calling as nurse, doctors, frontliners sila, na sila Ginoo, may military sila, nag-stop sila sa mga tao, whatever Ginoo. Amahan, cause them to realize all their good works will amount to nothing. Basta nisuong pa sa panggubatan Ginoo, kundi sila mo ilanin mo. Pero just like Ginoong Diyos, dinha katong leader Ginoo sa Book of Acts later on, si Cornelius. He's a very giver, he's a giver. He just gives. And you made him know who you are. Kaya yang Diyos nga iyang gitawag, di man yung tinod nga Diyos. Imo yung ipados Pedro para sangyawan siya sa tinod nga Diyos. Amahan, kisa man tayo makasangyaw karon Ginoo, nga set home man yun ang tanan, ang calling. Asa gani pagpundok-pundok na mo Ginoo, di na magay ka adto Lord. We are confined in our homes. So Ginoo, we appeal before your holy throne, O God. Bring these people, Lord, to you. And we call upon you, O God, for our family members as well. O pa dyan ilanin mo. Kung dagan sa mga family members na sa front line, O God, please, Lord, have mercy. Makakita sila ni ining mga gruesome na kaayo ng mga sites. Sila mismo overwhelmed na Ginoo. Ay tagtubuti Ginoo nga ang among mga medical people na sila mga yabag na kay humana ni mura ni sila sa mga sundao nga nakakita daghang kay patay nga mahimo na silang lahit na kay ilang dagan sige nabuhi mag-depression ug uban pa Lord. Amahan. Oh, mercy o Ginoo sa amo labi na sa among nasod Ginoo na tamis Pilipinas o Ginoo, pero whatever happens sa Pilipinas ug sa ubang kalibutan maapektahan biya sa Ginoo. Mamahan Lord, nangayo mi sa imong special revelation na imong ipaabot nila. Usaw na nimo Ginoo nga mo sulti kanila mo appear kanila, makikistorya ka kanila. As you have done to Paul. Ginoong Diyos, diretso ka nang pakita ni Paul to stop him sa iyang kabuang. Do so, Ginoo. Bring so many Pauls right now to your kingdom. Paul was a leader, he was very religious, and yet you brought him back to you, Lord. Hindi mo Diyos siyang gibali. Kaila siya. Hindi mo siyang
fiery preacher of the gospel. Even right now siya naghimog mga grabe lang kay nga si Peter mismo ningon bisod sabton kay Ginoo ang salabutan nga imong gihatag ni Paul, was deeper than those nga naka-experience when you were with here on earth. You can raise up these people, Lord, to become fiery preacher to you. Because they have special revelation kami. Ikaw rin yung one-in-one. Mag-istorya kanila. Naambas sila sa bed. Nag-serve man sila karon. Naambas sila sa streets, na sila sa hospitals, wherever they are. They might be our leaders, O God, sa among government, O Ginoong Diyos niya. And then you just transform them. Please, O God. Have mercy. Have mercy. We need your mercy. Grant us your mercy. Kami, mga Kristoanong Ginoo, Lord, kung imo may suguon to go out, di mi ganang nga musupak sa government pan whatever way pagwalson minimo pa-volunteero ni minimo whatever, Lord, just tell us, O God. Kay our life is supposed to be that an offering, a sacrifice for the sake of many that they may know you. Please. Nangamuyo kami. Labaw sa tanan na makasimbahanan nimo Ginoong Dios na nagampo sa nga ang mga nagtinuray Dios na nagampo, Lord. Not merely nagampo-ampo. Going through the motion of being a Christian, but why sincerity? Walay heart, walay gugma, og not willing even to give up the sin that's contaminating their body and their spirit right now. In the name of Jesus, O Lord, purify us, cleanse us. Pakita kami sa kahugaw sa mga kasing-kasing na maginusod yun ni Lord, ug andam mi mubuhi niini. In Jesus' mighty name. Please, O God. Gimo ang maminaw ka sa mga pangaliya pag-ampo, Ginoo. Ug ang mga nag-ampo, nagayuban Ginoo sa ilang kultura mo, ampo gyapon sila sa mga minatay. Mukontak sila gyapon sila sa mga minatay, Ginoo. Nagapon sila celebration. Nag-ilas sila silang government, dili na sila mag-inana para dili mo contaminated. Ang ba pag gani Ginoo, grabe ka arrogante silang mga birthdays. Party good sila kaya makaya nila. Kahimpo nila. Amahan. Please deal with the foolishness of these people. Ang challenge mo, pakitaa sila. Di sila tag-iya sila kinabuhi ikaw. That you can kill them anytime. That's why ninong ka, di mi mahadlok to those who can kill the body. Kung di mahadlok mi those who can, the one who can kill the body and bring us to hell. Mga Ginoong Diyos, sangit itong amahan. Mga tiguang intawang Ginoo nga, helpless. They're nowhere to go. Tiguang na sila, o masis sa kailanin mo, o pag sila kauban sa balay. Please, visit them. Amen. Let your angels or whatever, Ginoo, tell them about you. Yeah, ikaw, omnipresent man ka. You can be in every household right now and reveal yourself who you are. For every individual in the whole world, inana mo confidence, Ginoo, because you have shown us time and time again how powerful you are. We cannot even imagine the depth, O Lord, of your power. The bigness of your power. But we trust you. And you've given us this faith to trust you. So Lord, hear us. Hear, O Lord. Hear my cry, O Lord. Attend unto my prayer. From the ends of the earth will I cry unto you. And when my heart is overwhelmed, please lead me to the rock that is higher than I. That is higher than I. For you have been a shelter unto me, and a strong tower from the enemy. And when my heart is overwhelmed, please lead me to the rock that is higher than I.
is higher than I. That is higher than I. That is higher than I. Yes, Lord, you are a rock higher than us, bigger than our problems. You are a shield, a rampart, a citadel. You're always there to protect us, and you are here with us to protect us as well. Salamat kay Ginoo, salamat o Diyos. Amahan, daghan kami kaparintihan sa Cebu City. Na dito ang pandemic. Daghan na kaayo Ginoo. Please turn our loved ones back to you, our friends as well back to you. Especially Ginoo just ang mga tao nga nagtawag kinsa man din ang Ginoo nga Dios nga ilang simbahon. Reveal yourself to them, Lord. Please. Sa among pagpasa ni imong message Ginoo, mo ang makahimo mi og initial nga appeal. Paghangyo kanila nga please listen. Please give your chance to listen to this and be saved. O Ginoong Dios, di man kami ang mo save. Pero gamitan lang ni Lord. Ikaw man ang mo save. Please, oh God. Nangamuyo kami kanimo, Amahan. Daghan ng mga Filipinos, daghang Bisaya all over the globe. Yung mga maabot ni. Kay Ginoo lami kay Bisaya Ginoo sa mga tao nga nasa gawas. I know they miss, oh Lord God, the language. Kung pagumangkon mo ang maminaw sila, Lord. Nangamuyo ni kanimo. Lord, imong simbahan padayon nga mainiton gayud kami namudul kanimo muampo para sa tibok nasod sa tibok kalibutan hindi may magtapol-tapol o Diyos Ginoo sa mabot nga mga adlaw will continue o God sa among intercessory Ginoo 3 times a day bisan sa pagtuon sa imong pulong Lord nga naadyon mi di nami nga basa-basa tutuon kun dili kumbiktahan ta mi Ginoo kung say mga nadinha nga kibaw mi nga waslong among kasing-kasing wala na mo tiyan na naigo mi help us to accept magkanindapitan na igo jud ko di na may magpakahilom always to acknowledge kay kung di may ma-acknowledge mong kamatuoran then wa na mo dawata as the book of Proverbs said listen my son accept my words keep it in your heart. Usama man ako pag-keep mo adyo ng mudawata Ginoo. Peace, O Lord. Bisan kami karon Ginoo Dios nga moyo in town. Help us to really, really be very honest to ourselves, to you and to others. Honesty keeps us in the right path and keeps us close to you. So why hide? Why lie? Anong mo distansya mo? Anong di mo deal sa issue sa mga kasing-kasing? Anong mo tago dyan? Kung naamin anak, ginuusba namin. Kaya dapat dili namin ingon anak, kay ingon namin. Di mo tago. Mo fight me, fighter me. Di mo dagan. Whatever problem, we face it squarely. Face to face. So that we will see where we are at wrong and learn as well. And accept where we are wrong. And if we are right, not to boast about it, but to be glad you have caused us to see kung saan sakto. Man, tagain mi og meekness sama ni Kristo Jesus. Humble us down with the things that's going on right now. Cause many to humble down before your holy throne and to confess that you alone are God and there is no other. Ginoo, ining tanan, amo ang hatag nimo at ang dungog. O Lord, huwag kayo mayaan gayud. In Jesus' mighty name, amen and amen. Thank you for joining us. May the love and joy and peace of Christ be yours forever.